Pag-ampo alang sa mga mabdos. Langit nung amahan, akong giampo karon. Ang mga inahan nga nagmabdos sa kasamtangan. Hinaot nga imo silang buligan sa imong grasya, sa maayong panglawas. Panalipdan mo usab sila ikan sa mga sakit ug disgrasya ug mga kadaot. Palihog hatagi sila og kalig-on sa ilang pagtuo sa ilang pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Sa tanang higayon, alang sa ilang kaugalingon, alang sa ilang gisabak, ug alang sa ilang tibuok pamilya. Ginoo, ako nagaampo nga sila mahatagan unta og grasya nga ilang gikinahanglan. Nga unta manginabuhi silang adunay kadasig ug kalipay. Hinaot nga mahatagan sab sila og suporta, hilabi na sa takna sa ilang pagpanganak. Hikapa ang kasing-kasing sa ilang mga kapikas ug sa matag miyembro sa pamilya, mga higala, nga unta sila tabangan ug suportahan sa ilang mga panginahanglang pisikal, emosyonal, pinansyal ug espirituwal. Amahan ang hinaot ako nga magmalampuson ang matag pagpanganak sa mga inahan nga nagmabdos sa kamsamtangan ug mamahimong mas mabulokon pa kining maong kasinatian, dili lang sa inahan kundi sa tibuok banay. Hinaot, bendisyonan mo ang ilang mga mamahimong anak nga mamahimong lig-on ug ligdong, puno sa pagpangga, pagmahal ug proteksyon gikan sa mga kadaot nga mahimo nilang madangatan. Hinaot, amahan, nga himuon mo silang ligdong ug mainampuon nga anha kanimo sa tanang higayon ug mamahimo silang maayong miyembro sa katilingban sa mga umaabot nga panahon. Palihog dungga kining pag-ampo. Amen.